Hello. May buntag na ito mga ka-shoot. Pag ihaw kong manok, may order og manok. Manok Bisaya. 10 kilos, Peter Cousin sa Tahaw. Adto man ito ka-shoot, kao mga manok Bisaya ka-shoot. Nindot kaya ilag. Kuha na ito. Pwede ka ma-order tinabuok. Pwede tinola. Ako nang gi-vlog shoot kay dahil magpabuhat na ko og plaker. Pabidyuhan doon. Kini ang pagkuhan sa tubig ano kuan control dili palabian og init kay kuan madaot mapanit. Control lang ang tubig ano. Pwede lunod upat. 5. Da kayo. Kaya ka tolong ako. Gamay na lang kay tagkuan. Gamay na lang kay tag panalunon. Oh. Gamay na kayo. Natay kuan pero gagmay na lang, ginagmay na. Kung kuha sa kuan da. Tantalan tubig ni. Di kayo palabian. Kay madaot. Paano ito? Gagmay lang kita kuan panalunon. Order rin kayo sa akong plaker kayo taga Malbual daw. Advance Merry Christmas sa kayo.
dinagko mo yung habilin. Kaya dali na kayo. Oh. Yung final na to, kama, oh. Kamay lang kayo, limpyuhon nun. Kanire mabilin, oh. Rumok naman siya. Dali na kayo. Pwede yan sa ludan upat ka buok. Depende sa ginagkuon gud. Kaya bisa gagmay ra man gyud. Kaya malbuan daw magpa buhat og plaker. Mga manok Bisaya sa diha dito nasa restaurant. Pwede, upat o. Upat kabok. Dali na kayo. Oh. Mga ni kasi ang pag proseso na to, pag himulbol. Next way ko ani mano-mano dugay kay mo man. Ang 20 ka buok, mga naa sa mga sobra to 3 ka oras. Lahian ni ba? Kaya ginagmay naman. Apay na to ko ana. Kuha na siyang lamang loob. Sige, shot. Amping mo kasyot. Advance Merry Christmas natong tanan.